Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaakan ninyo na Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi sa Setlanan sa Samaria o sa Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila ug naninggit, "Jesus, matutudlo kaluyi in taon kami." Nakita kanila si Jesus ug miingon, "Dakaw, pahiling kamo sa mga pare." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik ug nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Nahapa siya sa tiilan ni Jesus, nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Namiingon si Jesus, "Dili ba napulo man ka tao ang nangaayo? Hain man di ay ang siyam. Nga naman nga kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat." Mingon kaniya si Jesus, "Tindog o lakaw, ang iyong pagtuo mo'y nakaayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang Ebanghelyo karong adlaw nagpakita sa makaluwas nga gahom ug gugma sa Dios. Napulo ka sanlahon miduol kang Jesus uban sa dako kaayong panginahanglan. Usa ka desperado nga pangandoy nga sila mamaayo. Ug giayo sila ni Jesus. Ang pag-ayo ni Jesus sa usa sa napulo duha ka pilo. Sa ato pa usa ka sanlahon ug usa ka Samarianhon. Kaya ang usa ka sanlahon, siya giisip ang nga usa ka sinalikway sa komunidad. Kasagaran siya wala i-appeal sa katilingban. Ang usa ka sanlahon giisip nga buhig patay. Ang Samarianhon nasayod nga pinaagi sa pagka Samaritanhon niya, di siya sakop sa balay ni Israel. Dili siya pinili ng kaliwat sa piniling katawhan. Ang pangkining Samarianhon na nagkamot sa pagbalik ngadto kan Jesus o magpahayag sa iyang pagpasalamat ngadto kaniya. Usa ka subsob nga to ang ipahayag sa to pagpasalamat ngadto sa Dios alang siyang gugma ug kaayo kanato. Ang Samaritanhon nakaila ug gihatag kaniya mao usa ka grasya ug gasa gikan sa Dios ug siya nagpasalamat kaniya. Siya nahibalo ug midawat sa kamatuoran nga siya walay katungod sa kaayo sa mga gasa sa Dios. Gihatag siya tungod sa gugma o kaluoy sa Dios. Usa matag gasa, matag grasya, o matag panalangin ang gihatag sa Dios kanato. Unta kini maghatod nato sa pagpasalamat kaniya kanunay. Ang usa ka malinawon og luwas nga kinabuhi
usa ka higugmaong pamilya ug masaligon nga mga higala, nag-awhag ka nato sa pagpasalamat sa kaayo sa Dios ug sa pag-ingon kaniya, salamat o Ginoo alang ni atong daghang matahong nga mga butang nga gihatag kanamo. Wala na mo balik ang siyam aron pagpasalamat nganong man. Kinitungod kay sila mga Hudiyo, nag-iisip sa mga Hudiyo ang gasa sa Dios ingog ilang pribilehiyo isip nga piniling katawhan. Sila paglantaw ang ilang nadawat gikan sa Dios, mangutang sa Dios kanila. Nagtuo sila nga kung ilang tumanon sa gawas ang tanan ng mga lagda ug balaod nga buluhaton kung unsa gisugo sa Dios, kinahanglan nga gantihan gyud panaginan sila sa Dios. Paniliingon ni ana ang kahimtang. Wala kita'y katungod sa pagpangayo sa Dios. Sama-sama sa Samarianhon, kinahanglan maamguhan nato na wala kita'y katungod sa Dios. Ang gihatag sa Dios kanunay usa ka grasya. Free. Naghatag siya kay nagmahal siya kanato. Ug iya tang gihatagan unsay makaayo kanato. Sugilanon. Usa ka tao nga inila kung dili siya matuod sa Dios. Was siya atheist ba? Ang niya si Voltaire. Nagkasaksi siya uban siya mga higala sa katahom sa pagsubang sa adlaw. Nindot kaayo kadto. Uban sa iyahang kauban, nagadayeg sa kahalangdon sa pagsubang sa adlaw, siya mituaw sa mag-ingon, O Diyos, gisimba ko ikaw. Hagit sa kinabuhi. Ang Diyos nga nag-ayo ka nato, naghatag sa to ang mga hangyo, o nagtuman sa to ang mga panginahanglan. Kung sama nato paggamit ang mga grasya nga gihatag sa Diyos ka nato, upsalmaton ba kita kanunay sa grasya nga atong nadawat? May sa mag-ampo kita. Kagagahom nga Diyos, among maluluyon nga amahan. Bisa kayo ko, wala gina ko'y mamatikdan nga dunay daghang butang ang kinahanglan nako nga pasalamatan. Nagay ko mga tawag to meaningful nga panghitabo sa kuwang kinabuhi nga diin gibalwala take it for granted. Napakyas ako sa pag-ila kanimo o ako higugmaong Diyos na ako pirme para kanimo. Kanunay imo akong hatagan sa labing maayo. Pasalamat ko kanimo. Nagadahay ko kanimo. Imahaya ko ikaw. Ugibalik ko kanimo ang tanan na dungog. Magkaroon ako musaad nga mabuhi alang kanimo. Mahigugma kanunay. Mag-alagad kanimo. Amen. Ama Mary, grant me the grateful heart for all that God has given me. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.